So good morning guys. So walking na pud mi sa Friday ron wala mi nagtinda. So wala mi nagtinda ron guys. Kay para mag-walking mi. So Friday, Saturday, Sunday morning mag-walking mi guys. And then balik mi tinda pagka Monday na po. So naamig puente guys nag-jogging. So tomorrow guro pa ingon mi gas lang. Robinson 20. Ha? Naay mag-jogging diri pero dira kayo. Area dito guys nga daghang bikers, daghang mga patukad nga mag-jogging. So diri ko lang. Ang pagamay ng jogging kami instructor namin sa gym. Pili ang jogging nito lang. Control your diet. Ang diet, yun. Bago na importante. Kani, para gawas nagsingot ba? Kani jogging, dagang klase. May paupo sa sugar, Anak. cholesterol, uric acid. Walking lang ka, labi na may edad na ka, no need to run. 35 to 40 minutes a day walking. It's enough for 45 above. Pero og magtuning ka, imong ihit yung lawas, hindi ka init, dagan yung hinay nga, magsingot ka para mag-burn of fat. Yeah, and then, minimize or you can do it your zero carb, kaya ang makapatak mo sa tao, carbohydrate. Yeah, ang makapagwapo sa muscle, protein. Bisag makaon bagag duha ka baril nga protein, di na siya mahimong tampok. Mao man na yung characteristic ng protein. So, protein to develop your muscle para naasa kay unod. Dili na may uban gagmay pero may unod yung daot. Dili na siya daot. Way daot nga na yung mga muscle. Kuha lang siya puga ang tawagan ng puga. Wala din na niya. Number 2, ang
inyong imong imnon, di na dyan kami nag-supling ng mga carbonated, kaya taas kayo na siya o carbohydrate, gabi di na siya makapatapo sa tiyan. Mo ina na ma'am. Like that. Soft Di ba nili na drink. supling ma'am? Pan, Ay, wa man ninilig ay pan. spaghetti, Soft drink. pansit, cake. Rice noon. Huwag ta nga na, gusto ka mo gamay, kupos ka. Kanila makuha lang binibig ka. Ano ma'am, muranjog ka ma'am. Panington ka, mag-burn ka upat. And after that, mag-workout ka sa tummy. Marami. Basta may sa tummy like kani. As of now, kung magtuluan din ka, hindi pa gagakuha kay wa kay ang tawagan wa pa kay stamina o endurance. Daghan, clan, tummy. Kita ka na sa Zumba instructor. Sakit ka na. Hindi ba kita ka sa Zumba instructor? Madagpo kayo sila. Ikaw. Wala na siya mo gamay. Pero gabi ka nagsingot. Eh, gabi, ikaw man mang gabi ka siya mo kao. Mawali na ako. Ako, matudlo mo. Dagang mo ipatudloan nga rin. Nga, kung mabalo lang, reduce yun. Nga, ang pag-reduce, ikaw, pila ni kabuhan sir, no? It depends every day ka o it depends pila ka oras, it depends hard training. Ang carbohydrate, pan, pancit, spaghetti, ice cream, cake, soup, meal. Grabe na makapadapo sa tiyan. Ang mga Walang lang. ingon ka, ma'am. Hilig kag rice. Imuhan ng lifestyle, pero imo nang usbod. For the meantime, 1 to 3 weeks, manibago ka, pero more unsudan ka, nya inom ka o juice nimo imong imnon mga fiber. Kaya ang fiber, mao na imong hili sa itong pagkaon, hindi ko kaon ta, dili siya makus og fat. Mao mo na imong digest, pas-pas man nag-digest ang fiber. So ang imong kanon, nagakaon nimo, anaro nimo, fiber juice ka, nya fiber fruits. Mag-research ka unsa nga fruits. Akong nahibawan simple naman. Pineapple, apple, grapes, papaya, nya kauman. Dahil katog nimo kaon og one sa singa, hot milk. Hindi ka ugma. Ikato nimo sa CR. Malibang ka, di ka muutong taga na niya. Basa imuhang kanang kanang hugaw nimo basa, pero dili ingon nagkalibanga ka. Di na may uban nga muutog ka nga sakit na kay mo masamad na kayang imuha. Dili basa. Igaling man to mayo. Nya kita magkaunta. Kaunta ron. Ugma malibang ka. Dili na mo imong gikalibang oy. Labi Ba-odjed. guba ang imuhang digestion sa blood. Guba na imong digestion. Madili na maayo mo digest. Na uban 3 days di na siya kay sa blood. Ana dyan. Nya labi na ngaon ka og preservative. Kana mga preservative. So nya guba imong stamina, imong digestion. Nya imong gikaon preservative. Ang resulta na dili tanan na di ko doktor pero duol ka sa colon cancer. Kaya kato siya, toxic man to, nato sa imong kulon. Dili siya ma-digest, daot imong kulon. Na may tao nga tagtutloban ka, o na namin nga sa tagabukid, ay lagaw pinugit siya tagabukid. Siya langgamon, mangkuko, dili na langgamon. May magkunog kaon, ilang katitihod, malibang, may siya digestion. Pero ato kas probinsya, di mo mas nakibaw, minyo sa langgamon ko, dili, may digestion. Nasa uban, bisag bata pa, pero mostly yun, ang tao mag-edad 50 pataas, di na na digestion. Digestion o kato. Dahil na, labi na mag-edad na kag mga 55, 58. Gagmay na lang din ang pinatugdan. Na, hagugay ka, wakay itong ayaw pag-workout. Dili siya advisable. Ang resulta na, di mo permaminto, di pa na siya rin nga. Di mo kakonsulti na, ikaw ka, may tabo na, di na may tabo. Pero in the long run, ang side effect ka na, over fatigue ka. Madawat di mong lawas. Basta, kuha na lang yun na. Control your diet. Magamay yun ka. Pila na may edad mo, ma'am? 54 na. Hindi, mao yun na shade. Para usa man na, sir? Ha? Para asa na? Kanang bawas sa kuan. Acid. Acid. Dili ingon pawa, ma'am. Paubos. Paubos sa acid. Kitang tanan na acid. Kay wa kay acid, mamatay ta. Pero pababa lang ba? Sabaw kang ano, kung na mo hilis na tunanang nga sa itong digestion ang acid. Ang diferensya lang sa acid, inigsak ka ana, maabot na kay ngari, mo na ginawag hot burning ka nang good mo kasing-kasing. Musaka pero ingon sila nga
Pawa sa acid din na pawa. Kanang Na yun tayo acid. kanang inana maglisod ka ginawa ko tas. Hard burning. Saka na din ang acid Oh, dili grabe na sa kayo. imong heart. Nakapag yan na nga rin, ma'am. Pero parang na kayo giugom. Kuha na ako. Na-experience na sa ako. Mawa ang ako niya. Akong giinom juice. Kuhan. Kani, kung gusto ka guway gasto, aloe vera niya. Magpuga ka, butang na mo. Hani. Painom din na aloe vera. Oo. O kining, Terus buhok ra man na. Diloy. Lami kayo, tanawa, daghan kayo sa mahal kayo ng aloe vera. Diloy, nasa mga department store. Naman idaghan sa bala dito sa amuan. O mas malagi o gusto kang homemade yun, hindi kayo mag-imo, imong i-blender, butangan mo o gamay nga Way honey. labot ang lawas katura Oo. yung good. O, imo na o. Ah, Ano? Imo ni mo juice, aloe vera o bricoli. Bricoli, Kanang Broccoli? mura og buwak nga green vegetable. Broccoli. Oo. Huwag lang na, ma'am. Baho man na. Adi, ayo lagi. Adi, ang baho dili ma'am basta di proseso na nga juice lami kay ma'am asa ang aloe vera. Ano pera nga Nakasuway ka? Akong amo nga kanang sa Holy Family. Oh. Amo na ko na iyang anak-anak. Holy Family kani restaurant. Manayap. Ha? Ayang mo tayong apelido. Oh, yang. Iyang anak kay Ngari ilang sauna nasira na ilang restaurant ngari sa Kaya lahok. sa gordo. Oh, sira na no? Tahi naman na ron. Oh, yang. iyang anak Moy no. gamay lihok. Anman, makuman, gamay Oh. kaon sa mga kuwan. Ya ang ginom at aloe vera. Oh. Oh. Abi na ko dili na mainom ang aloe vera. Yo, Swede ta aloe vera og broccoli og wala lang. ang kanira silang duha. Oh. Evelyn mo na imnon ka everyday na. Oh. Two thousand years later.